Mga kapuso, tungod sa inyong padayong pagsuporta o pagsubay matagabi, may arangkada o nanguna ang rating sa mga programa sa GMA Prime. Base sa aggregate o gitapok nga ratings nga natala sa Nielsen TV Audience Measurement, ang hit superserye nga Encantadia Chronicles Sangre nakakuha og 11.8% rating sa tibok nasod ug 12.8% rating sa Urban Philippines sa July 25 hangtod August 8. Mas taas itandi sa 12.2% people rating sa kaatbang niini nga programa sa Urban Philippines. Ang action drama nga Sanggang Dikit for Real starring Dennis Trilli ug Jenny Mercado dunay 7.9% people rating sa tibok nasod sugod July 21 kutob August 8. 8.6% rating sa Urban Philippines o mas taas kung itandi sa kaatbang niini nga programa. Samtang ang Beauty Empire nga gibidahan nila Barbie Forteza ug Kailin Alcantara nagtala og 4.1% aggregate rating sa tibok nasod sugod July 7 kutob August 7. 4.6% rating sub sa Urban Philippines. Mas taas kung itandi sa nakuhang rating sa kaatbang nga programa.